Sangalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista sa Katedra ni San Pedro Apostol, or the Chair of Saint Peter, isip siya maoy unang Santo Papa, or pwede sa nato ning himuon nga Pope's Day, or pista sa pagsaulog sa authority sa atong Santo Papa sa Roman Catholic Church. Mauna nga kitang tanan malipayon nga mosaulog niini kay ang kamatuoran nagtug-an man nga kining atong relihiyon nga gisunod, kining simbahan nga atong na sakupan, makakonektar gyud ngadto sa unang Santo Papa nga mao si San Pedro. Pasabot makasiguro ta nga kita mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Busa uban niining maong pagtuo atong iampo nga unta magkahiusa ang mga leaders sa tibuok kalibutan haron makabot ang tinuod nga kahusay nga pinasubay sa mga pagtulunan ni Kristo. Ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sa kahiusa sa ilang kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Magkagagahong nga Dios, gilig-on mo kami diha sa bato sa pagpaila ni San Pedro sa iyang pagtuo kang Kristo. Itugot nga dili unta kami magkabulag o mahuyang sa pagtuo o paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong simbahan, ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo ug makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katauhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Atimana sila dili tungod kay gipugos kamo, kun dili tungod kay inyo mang kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol, kun dili tungod sa tinguha sa pag-alagad gayud. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kun dili ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Ug inig padayag na unya sa pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay kanako ang Ginoo. Wala nay magmakulang pagkanako. Magbalantay kanako ang Ginoo. Wala nay magmakulang pagkanako. Magbalantay kanako ang Ginoo. Wala nay magmakulang pagkanako. Sa lunhaw nga sibsibana, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo. Wala nay magmakulang pagkanako. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog sa kangitngit,
wala ako'y kahadlukan nga dautang. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw og sungkod, giyatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ug uban, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigun ikaw, O Kristo. Kasagarang lalisan sa mga lain-lain o mga tinuhuan na mukuntras Katoliko, kinigyong maong teksto sa Ebanghelyo, Matthew 16, 13 to 19, labi na gining katapusan, pag-ingon ni Kristo, ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Nga maglalis dayon kinsa man ang tinuod nga tinukod ni Kristo nga simbahan nga usara man kasimbahan di man duha ana kinsa man ginagkupot sa Yahweh nga wa may duplicate ang Yahweh usara man ka kopya ana sige naglalis hangtod nga usahay muratag mapildi ang Katoliko usahay sad murag mudaog pero kamo lingi ay mong tupad ing namutuo ka nga membro ka sa tinuod nga simbahan na nya unsaon man sad paghimo nga mamembro ta sa tinuod nga simbahan dili sa pulong lamang dili sa ngan lamang mao na nga do natay mga Katoliko nga gitawag og nominal Catholics kanang sa ngan ra ba Katoliko pero dili sa buhat. Ang gustos Ginoo ang buhat gyud ug ang pulong ug angan magkuyog. Kung buhat rasad wa sa kamo angkon ngan di gyapon sakto. Pero naa gid nang buhat ug angalan porting ninduta. Di ba? Nya ganahan mong mubuhat sa gibuhat ni San Pedro. Uy. Unsa may gibuhat ni San Pedro? Unsa may ang gibuhat? Iyang gibiyaan ang iyang pamilya. Iyang asawa, iyang gibiyaan. Kay nisunod siya ni Jesus. Unsa man andam na mong mubiya sa inyong pamilya? Ha? Oh, mga buangon kita sa tanan. Magsigitag ampos Ginoo pero attached kita sa atong pamilya, attached kita sa atong mga tao nga gimahal. Ang hinungdan nganong si San Pedro o ang mga santos hangtod karon ang mga taong santoson o kinabuhi, mubiya gyud sa tanan para mosunod ni Jesus, kay matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa may tubag nato sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Kung musunod tas Ginoo, dili ta niya sigihag sugo, iya tang bantayan. Gitawag siya the good shepherd. Kay kining atong Salmo responsorio, Salmo 23 mani, ang gikompos ni King David man kuno ang nagkompos ani, o mauni ang iyang gibarugan ni Hari David. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Pero kung ang ato ganing higugmaon, tao o butang, samaan ang kwarta, samaan ang anak, bana, asawa, ginikanan, balay, yuta, armas, mga alahas, mga gadgets, kung mauna gainay itong higugmaon, unya, isipo na na nato nga atong manluluwas, maratol ta. Nga naman, sa madugay sa madali, hadlokon magyog kaana nga mawa na siya. Kanang good health pananglitan, kaning atong kamaiglawas, ako sa una, mga 30, 40 anyos, feel kay nako nga healthy kay ko. Pero karon nga akong hawak sakit na, akong tuhod sakit na, oh, anay, panagana na maganikog na o ganang hagdanan, labi nagway kagunitan, mangita akong gunitanan, ay, kaya mukalit magpilo akong tuhod. makarilit ana ang mga 60 pataas, na magani uban, 40 pa'y edad, galisod nagtikang sa hagdanan. Di ba? Ana ang magani dyan ko'y kaila,
nga nag-dialysis na, nga 8 anyos pa lang. Ana, kini nga tong health ba? Kanasang imong dungog, kanang imong kwarta, kanang imong balay, oy, mulinog lang, mulan slide lang, unya bakilid inyong balay, mukuyog na nga to siyota, wala na eh. Di ba? Kanang imong bana, na, ma-attract lang nagsilingan, wala na, sa pakaulion, ana. Di ba? Kanang imong asawa, na, maglagot na nimo, ato na magsigig kuyog sa pari. Lagi. Kaya ang pari, di man, may mang mugam ang pari. Kuan man, may mang muatiman, Diyos nun man, na asawa, yawan on, ambana, yawan on man, na ato na magsigig kanunay simbahan. Kanang imong anak, na makauyab lang na, asa pa na mulig sa'yo, din amagay na mutahod ni mo. Di ba? Kanang imong trabaho, kay kuan kunuhay kay ka, taas kay kagranggo, tanawag masira ng inyong kumpanya. Di ba? Kabuang yung kagpangapkap, asa ka. Labaw na ginang tigpautang, ganang tigpautang, niya mo kunoy imong manluluwas, na pautangon ka, kaya naki problema, tanawa inig siningilay. Di ba? Hasta pari, maapil pag pangapkap, padir, tabangi kong bayad, ani akong utang. Kawa mo'y mga batasan, mo paywa mo'y hug-hug, skulikta diri, ako pa'y inyong pangayo ag bayad sa utang. Niya mo rarabag kung sa gibayran, ang interes. Muutang og 40 mil ang bayron nun ighuman sa pila katuig tag 90 tag 100,000 na dako pa sa principal nga giutang nga apil masan mo ana nya ako ra bay paapil og bayad kadaghan diyang gasuwat naasay magtext na ko inana nga naman makaluwas pa na daily oy makaimpas makatiwas ay kinsa may atog yung lauman ang Ginoo. Hugon sa may gibuhat ni San Pedro sa dihang nilaom siya sa Ginoo, matod pas unang pagbasa, naghangyo siya sa mga pangulo, kay siya pangulo man sad, ingon siya, saksi ako sa mga kasakit ni Kristo. Pasabot, andam tang mag-antos sama ni Kristo. Ikaduha, naghangyo ko ninyo, gabantayan ninyo pag-ayo ang katauhan nga gitugyan kaninyo. Ati man na sila dili tungod kay gipugos kamo kung dili sa inyong kabubuton inyo silang alagaran. Oh, dili gipugos. Ako wa jud ko mapugos dinhi sa San Vicente Ferrer. Ang say tanaw ninyo na ako. Napugos ko o wa? Hinay mong tubag. Napugos ko wa? Ah, siya. Ngayon siya. Pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol kundi dili tungod sa tinguha sa pag-atiman o pag-alagad gayon. Muna, nagtrabaho ko wa mga sip-sip mo. Ayaw paghari-hari kanila, ayaw paghari-hari sa mga taong gipial kaninyo kundi dili ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Nagpakita ba kong maayong panigingnan o dautan? Niya, musunod mo sa akong panigingnan. Niya, kay sige man kong palit og slat kada simana, mupalitan mo slat kada simana. Wala, ito na, gayabag ng tubag. Oy, kada simana kung mupalit og slat, hinaot-unta nga inyo ng sundon. Ika may mga kapadir, kaya naman kay income kada si Bana, kada ni Mudupa na madayoy kwarta income. Oh, di ba mas kumuingon ninyo nga kada si Bana sunda ginang dako nga paliton. Pila raman ang 500,000? Ah, 500,000? Ay lang to 500,000 kay investment man ang 500,000. Pila raman ang 500 pesos? Pila raman ang 200 pesos? 500 pesos atong SBF dag. 500 pesos? Tibok ninyong pamilya, magtipon, yung kapadir, ugwa kay bugas. Ugwa kay bugas, baka daadlaw, makaingon dyan ka nga ang 500 pesos, murag 5 million. No? Tinood, ili? Oh, basta wa kay bugas. Kanang 500 pesos, mura na nag 5 million.
Isa pa di rogwa na jud kay bugas, wa na kagani ikapalit og tambal, wa na kay ika paeskwela sa imong anak. Kanang 200 pesos nga maoy kantidad anang atong special slot nga DCHN, mura na nag 200,000 pesos ang balyo. Pero dili di ni mo pwede i-give up ang 5 million. Dili di ay pwede i-give up ang 200,000. Pwede ra gyud. Ingkaw niya pa dyan, mamatay Miss Gotom. Suway. Suway ba? Nga naman tong byuda nga ang iyang igpapalit o pagkaon atong adlaw, gihug maniyatanan nga tos kolekta. Wa naman siya ikapalit. Namatay na ito siya. Wa sa kukibaw. Pero doon ay byuda nga equivalent niya nga si Elias. Elias man siguro to. Nga na propitas Ginoo iyang gihatagan sa iyang harina o sa iyang lana nga tiwasuno na kaayo para nalang gito niya o sa iyang anak adtong adlawa nga niingon si Propeta Elias, tagai lang ko kay gigutom ko. Paghatag niya sa pan o pagluto niya ba sa harina o gamit niyang lana nga katapusan nalang gitong harina niya, usa ka tuig nga wa gyoy hubas-hubas ang iyang sudlanan sa harina o sudlanan sa lana. Nga naman, kay magbalantay na gay ang Ginoo nato, kung adto na nato isintro paghatag sa Ginoo ang tanan nga niya nato, iyatang hatagan sa tanan sad na atong gikinahanglan. Munang ingon, seek first the kingdom of God. Unsay sumpay? Sige, lingya imong tupad be. Lingya. Ing na, na-convince ka ng gisulting father. Ing na, gano'n. Niya, mingong gano'n siya, oh, na-convince yung ko, eh, kay mo magina ang tinood. Ing na, kada simana na tamo palit og slat. Oh, anak, di ba? Aron mahuma na ni atong, kumbinto. Ah, salamat kayo ha, sa nagsigig palit og slat. Ang atong SBF Dag or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na natayhalin nga 11,526 kaslats, anaapay 48,474 slats nga available. Atong pagpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Sus, kamong na ay 500 pesos karon. Karon ba? Naamoy 500 pesos. Ipalit dayo nag-slat. Ipadala lang rin nato. Likay lang na mga scam-scam. Nya, sunod ang atong special slot na Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS para ni sa atong Holy Week o sa atong Vista Celebration dinhi karong April 13. Ang atong halin iabot na sa 1,155 kaslots. Anaapay 28,845 slots na available na tag 200 pesos per slot. Ah, pakpak na saan? Sanamalit, ani. Salamat kayo. Nga muna, kung doon na kay 200 pesos karon, ipalit dayog slot. Ngayon ka, padir, para palit rabanig pagkaon, nakahibaw na mugon sa itubag, ana, no? Nga, ang atong 22 slot challenge na nasa tay na dawat nga 15 ka 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. So, ikatulo na ning pakpak. Salamat kayo. Wala pa'y additional sa atong DSAP. 164 lang yapon ka slots. O niya open pa ni for investment slot nga tag 500,000 pesos per slot. Kining mga slot-slot nato, kining project nato dinhi sa simbahan, usa lang ni kapagpakita nga nakighiusa ta sa authority ni San Pedro. Atong gilig-on ang simbahan, pinaagi sa lig-on atong paghigugmaay, lig-on nga paghinatagay, lig-on nga pag-alagaray. Kada ninyo palit og slot,
nag-alagad mo sa simbahan. Ako sad nga extension sa authority sa lingkuranan sa Santo Papa nga gipaambit ngadto sa mga obispo ug nga rin ako isip pare, ako sang gipaningkamutan nga ang tanang grasya nga ihatag sa Ginoo sa akong pagkapari, ako sang magamit nganhi sa pag-alagad natong tanan. Muna nga ingon ani ang nahitabo sa atong parokya ug sa ato dinhing pangalagad, dili ni perfect ang akong gibuhat, dako pa kay ni kuwang layo rasad kayo ni ikumparar sa laing mga kaparian nga duna say kasing-kasing naliwat nang ningkamot nga maliwat ni San Pedro. Pero kung mauna ni ang best nga akong ikapakita, igo na na. Kay maunay hinungdan nga nung si San Pedro na himong bato, kay ang Peter, Petros, rock man ang meaning ana, na himo siyang bato, kay ang iyang kaugalingon, gihatag niya ngadtos Ginoo, ug nagpakamatay po siya para ni Kristo. Katapusang lingi sa imong tupad, yung na magpakamatay ka para aning atong parokya, yung na kanon. Niya musanong gani, yung na congratulation. Sige, manindog na ta katong gustong magpakamatay para simbahan. Mga igsoon, si Kristo misaad sa pag-ingon, pangayo kay kamo hatagan. Uban ni San Pedro, atong pangayoon sa Ginoo ang atong panginahanglan ug muingon kita, amahan sa kaayo, patalinghogi kami. Amahan sa kaayo, patalinghogi kami. Nga ang halawom nga kinabuhi sa pag-ampo, mukaylap lukop sa tibuok simbahan dinhi sa yuta, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, patalinghogi kami. Nga ang mga taong naglunang sa mga bisyo ug sa makasalang kinabuhi, mangitag kapasayloan sa ilang mga binuhatan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, patalinghogi kami. Nga magpadayon kita diha sa pag-ampo, bisan halos kawad-an na kitag paglaom, tungod sa mga katalagman sa kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton, makakat-on sa pagpasan sa krus, sa ilang mga balatian, sa dalaygong paagi, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampus unta ang tananilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, patalinghogi kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwa na, mapasaylo ug mabanhaw, uban kang Kristo, hangtod sa kahangturan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaayo, patalinghogi kami. Langit no namong amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gitubuy nga kanimo sa pangama ni San Pedro, imong apostol, ang among unang Santo Papa, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaigon ka, Dios, ama ang langit nun, ning
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang alan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, kaluhi pagdawat ang mga pag-ampo ug mga halad sa imong simbahan, makadangat unta kami sa langit na walay katapusan tungod sa pagbantay ug pag-atiman ni San Pedro nga nagtudlo kanamo sa paghupot sa tibuok nga pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mo barok kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon
ug kadto sa nguanay naghandom kanila. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ni San Pedro Apostol ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan amo nga naka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, uabot ka na mo ang imong gingalian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit, ang kalandun mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay luwa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasay no kami sa mga nakasala ka na mo, udili mo kami tibyan sa pagsulat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalidaw ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kain uman ang gingharian, ang gahumugang imaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Panausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panaginig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili mantika madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, kami nga nagsaulog sa pista ni San Pedro Apostol, gilig-on mo pinaagi sa pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Kining pagpaambit sa kaluwasan mahimo unta alang kanamo nga timaan sa panaghiusa ug panagdait. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine strength, ang kalig-on nga Diyos nun. Nya magpabilin ra ni nato kung ang ato yung isipon nga bugtong magbalantay mao gyud ang Ginoo. So, salamat kaayo sa nag-isip nga magbalantay kaniya ang Ginoo, unya nagsigig paambit nato dinhi sa ilang mga grasya. So, padayon tagpamalit sa atong mga slots, ang atong SBF DAG na apay balansi nga napay available nga 48,474 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Nagkinahanglan ta sa among kwinta-kwinta sa atong accountant, atong gisubay-subay o pilay atong gikinahanglan based sa mga contract sa atong mga contractors, murag nagkinahanglan tag labing minus 15 million para pagkumpleto sa construction nato diha sa kumbinto. Murag na'y labing minus. Wa pa na'y labot sa ipangsod sa kumbinto. Ang pag-construct lang na siya. Appeal na ng architectural, mga 15 million. So kung naamoy 500 pesos diha, ipalit dayon aning atong slot aron mahurot ning 48,000. Igo-igo na gitingali ni da sa sulod. Unya, ang ato sad nga special slot na pay balance or available nga 28,845. Ikinahanglan sa din nato para sa ato dinhing activities magmalampuson ang Holy Week celebrations o ang atong kapistahan puhon April 13. Gasugod na taog paghimo karon sa mga plano o mga hanay sa mga activities para sa atong pista.
aron mulambo ang atong pagtuo. Ang gauna karon mao ang atong chapel recollections og misa nga gihanay sa atong mga katikista o mga lay ministers. So tanang kapilya dunay recollection, dunay misa pangumpisal og duaw patron. Nindot kayo kay kugihan kay atong mga katikista o lay ministers, atong iampo ang maong kalihukan. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaasap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.